Kapitan Inteng! Nagmayat gayam to'y touchscreen na cellphone na ginatangkaw kan parid gan. Mabali na makargaan iti mobile games. Padasik man tayo ayam. Daytoy. Kaya't ko daytoy. Daytan. Badong! Itay kapay dita CR. Anya tar aramidom dita. Mabit lang tuyang. Sanak pa nalpas. Ay agawa am tanay sumaruno akmag. Mabit lang kung nakmay. Makauray ka di basay. Sigay, tamang alakla ang ititisaw. Inton agsubliak, nasken analpas kan, ha? Ay, naskin gayam nga idulin ko na sayat na ito asilpaon. Tanusan ang makita nito yung kaw. Ang mga kidinoalain na. Sapay nagmayat na ito asilpaon. Rabein badaw, saan ka pa maturaw? Ang panginak pa lang dito irwar. Umunakalatan na maturaw. Sumarunuak taon. Anya ngay taramidem di tarwar. Sapay naglamag. Ang panginak lang araw. Wanaw adamanen planom apapanan. Sa dino ko matipapanangay, kitarabiin. Anya ngay tamaw. Ang mga adamanen nagtulagan nyo kini kapitan. Awan titulagan may kaniparinteng. Alaki din. Umunakan na maturaw. Sigay, umunak nga rudan. Sumarunukan to Di ka agpuy-puyat, tanay. Mapan ka ijay bangkag intun biga. Win ka day. Naimbagla ngay. Napanay nito yang kau iti silid may. Agay aya magmanayin iti pinaltugan iti silpon kao. Ay, badong, agring kan. Alas 8 iti agsapa. Urasan tapno mapanta ijay bangkag ta. Ay na. Makaturuturo ka palaing, tuyang. Sino ngay ngarod ti kadwak amapan? Ay, diyan ngarod ka ba ilang timapan? Napuyatan na. Anya ngay tinakapuyatam. Ay, kuha nga may. Sana ka makaturog idirabe. Isuan napuyatan na. Ayawanan ti ado arasaw. Ala, tumakder kan dita, tagsaganakan. Ni tuyang may. Ngito yan, may. Alakit dain, tumakder kan tapno adamal pasta. Nay, apay nga. Awan mo't tinapuskol a jacket ko anang ibulsak iti touchscreen na cellphone ka. Na. Pagiraman na gitibado ka saan analabaan. Awan mo't dito nakaikargaan na. Ay, anya ti sapsap ulam badaw. Nangikargaam ka na gitibado ka saan pa analabaan. Ingkarga kon ijay batya. Anya? Nay, apaya kasta ti reaksyon mo. Di ka kitagyaman talabaak dagiti badong. Ay, sus. Hawanin na. Nadadalin ti cellphone ka. Na, apay ngay, di ka matagtagarain. Kunakmutking ka, di mo bibiyangan dagiti badaw. Apay, adda ilimlimod mo kanyak, badaw. Ha? Ay, kuha nga, mate. Awan, mate. Ditakan. Tasya akong timangilaba ka dagiti murang kaw. Ay, naimbaglae ngay. Tasan akinargaan ni tuyang iti danom na ito'y batya. Ay, nadadail ko man na ito silpaw. Badaw! Sa di naman ang tayan, maaw. Adak dito'y silidta. Apay aya. Kunak man no si katimangilaba ka dagiti badaw. Apay nga da ka man hindi ta silidta. Anya tar aramidom dita. Ay, sus. Paumayan ni tuyang ko iti silid may. Ay. Anya day ta ilumlumeng mo dita pandag tipungan mau, Ha? Adaya may... Ay, aglisi ka man dita. Awan gaya, ma. Ay, tuyang. Nuimbagang awan. Awan. Di mo ka din ipilit. Adang arod nakita ka. Anya day tay. Ha? Ay, kwa. Kano pa'y anadan ka iti cellphone at touchscreen? Ay, muto yung cellphone ka. Di nakadipagpungtutay. Apay anakaring kapay laang kat alas 10 iti rabi ay. Mabit lang ang tuyang. Agliwal 35 akaw. Anya! Di mo ibaga ang mobile games mananday ta. Aday ta. Dandanain. Sige. Agawam tito maray. Badong mangmangag nakaday Aday ta.
Level 35 mo't langin. Next level man na. Badong! Apa yang agpukpukaw ka? Kitrabing. Kasano ajak agpukaw? Kat kaslaawan mo't mangmangagmaw. Saan na kami na-disturbo na? Tapno malpas ko adagos na ito level 35. Di mo ka didadailan di konsentrasyon ka. Ay no, badong naimbag kumamot no adda swildom iti dayta mobile games. Tapno adda maigatang iti kanunta. Anyat gatanga, marituyang. Sanak agumatang maray. Anyang arod ngay. Addala umay ko ibagaken ka. Anyat ibagam. No umay man aglud ni badong di mululudan. Uray adda pagbayad na. Ibagam ana ibaws. Wine. Apay ngay. Naadik nga minon iti mobile games. Isaw ti pagpuypuyatan na. Sanan nga trabaho. Ay una yan, ni kabadong. No agungatak, ibaga na anak kong ungatak. Tilaang mat pagimbagan na kiti pampanunutag. Ay, unay matan. Uray siyak mat Makapungtot no kasta ti kabalay kaw. Delikado ti kanayon nga agpuyat. Nang runa no cellphone ti kasangsangaw. Iso ti pakalaan iti sakit. Uwan nga rod maray. Tibilin ko Di mo luludan ni badong no umay agpalaw. Wen, di ka madanagan. Kasla ni Tata Badong ti masabat ta, Che. Isungag pa isaw. Silpon sa mo tigam na. Sige, basit langin. Mabak kumidag iti kalabang ka. Ha? Dita. Asin na gain. Kasla agbala ni Tata Badong, Che. Sasaungag may maysa. Kasi ni Tata ba daw? Kung nga rod, Che. Ay, sa road soda man no papanan na. Sa dino ti papanam, Tata ba daw? 57! Level 57 lang! Kunakait! Apay ti ko alam dyan makaalas. Nalayingak, lumay papan ka na gito balag! Limabas mo ilatan. Kasla di na ka nangag, Che. Kasano kumamangag na? Kat nakakonsentrate iti cellphone na. Sika mati masabat ko iti dalan para. Papanaw. Yes! Nakapasak malain! Level 61 mo tayo! Kaslawan ng good na. Pare ba daw? Parintay? Sika mo jayam? Kasla di mo mang mangagtibagbagak. Nakakonsentrate ka nga agi-games iti cellphone mo. Ay, pasensya ka na, paray. Naadikan sa amutin iti mobile games. Basit lang, paray. Kita, ang mga nuday ta basit, dumakal. Di mo ipalubos aday ta cellphone ti bang control kan ka. Narigat ti maadik iti mobile games paray. Anyat gatangam kabadaw. Ada pa'y load mo, maray. Ay kwa, naibusan. Oray 10 pesos lang. Awanan, naibusi di kalman. Saan ko nga utangan, maray? Bayadak iti cash. Dahito, iti number ka. Ludamon, maray. Ada mo 13 pesos ka. Bayada ka. Regular time, tilod mo, maray. Naibus nga rudan. Uray piso awanan. Kanong nga maadan ka itilod, maray? Jak pa amo. Kasano ngayon, dahito. Sa paisi ka lang, taglulob dito barangay tayo. Uwanin kapilitan na mapanak ijay ilay. Tapno makapagluda. Anya ti aramidem dito'y balay, nanatuyang. Ang mga no dito, tinagturungan ni Tatam Abadaw, kwaraw. Ay, saan na ditaoy? Ijay tersina ni kagawad kwa nang tinakakitaken kwa na. Ay sige nga raw, ang mga no adda ijay. Mabit man lang. At daman ibagak nanatuyang. Anya, Kung amin, nang rugi dinada ni Tata Badong iti touchscreen na cellphone, dakal tinagbaliwan na. Saan pa yun na makiistorya kanyak no masahabat ka? ay, dayta nga rod ti parikot ko, kwaraw. Naadik ni Tatam Abadong iti mobile games. Kanayon amapuyatan, maladaw pa yun ti panangan na. Kung kaslaki mutaw. Awan tumot dengdenggan na asaw. Ala, magbagan nyo lata. Nariga tayo no malawanan ni Tata Badong.
Nay, si kamot ti masabat ka, kusay, sa dino tinagkapam. Di taman tersina ni kagawad ko anang nanatuyang. Ay, gimata nga iti mantika. Nakitam ni tatam abadaw, ijay tersina ni Marikwanang. Kito nagpaili. Ah, nagpailay? Uy na. Mapan ka mo agpalod. Naibos nga mintilod ni kagawad ko anang. Apay saan na nagpakada-kada kayaw? Saan? Naimbag ko man imbaga ng agpailay. Taiso kong malatang arudin ti agpalingkay. Sumang petulaang takitaan na. Ha? Tuyang! Lukat ang mantiri daw. Tuyang! Mapit lang! Makauray ka mo ta. Agawa ma, tanay. Naglamag na tuyruar. Ha? Asino nga mintinang ibaga nga agpakarabi ka, ah? Nagistambayak ijay ili ah. Ta napigpig sa gayam ti signal ijay. Kita nay. Libel 100 account. Di oray man ka level 1,000 ka. Mabalin ayang nga isukat ta day ti kanan ta. Ha? Makaumakan! Sakit ti ulo lang ti ipapay mo kanyak! Ano? Ha? Ay, paunagan nakpaimot ah. Sakbaya sirmunan nak. Ay, nakababain ka na kiti karuba. Day taramid mau tinakababain! Agasam ta nagpaili kagayam para laang itim mobile games! Awan may tinaluto ngayon na pwede ti kaldiraw, tuyang. Saan ka diyan naglutaw? Nagluto tarupam! Awanan ti mailutaw! Oray kamutila kuma! Inmutang ka kumaijay tersina ni Marikwanang na. Utang tisang kay bagam! Ate dogan ti listaan tayo jay tersina ni Marikwanang! Uy, no saan? Napan ka kuma nagbulaw ka ni Parinteng. Day, mabainak! No kayat mo ti mangan, sikat ti mapan agbulod iti bagas! Di ka lang mabaeng! Ha? Adat aramidem dito yung balay katrabiin paray. Umayak man bumulod iti bagasyo, pare. Anya? Nayunam mo tinay tinateng, no adda. No paglud adda. Ang no pang bagas awan. Na. Pinagplitik nga minti kakaiso na akwartak, pare. Ay, pasensya kan. Awan may pabulod ko ang bagas. Uray may sata sa laeng, pare. Ta ilugaw mi man. Makapawan ganas ti tumulong ka na kayo. Imbes ngagtrabaho ka iti bangkagyo, tapno rumang ay mati kasasado ka ni Marituyang. Datag silsil pa, ti pagpagrunam. Ay, masyan ka kadikada kami, Ay, pare. uraan niya ti bagbagam, awan may pabulod ko. Ha? In budgetan ni Banang iti bagas, dilata kan nateng. Abas tumi dayta, aginggat makaawin. Ay na, hapay ngay. Kasla maululawa mo tuyang. Ingka kidi ag cellphone! Di oray man agmalmala, magpatpat nagkang ag cellphone. Ay, saan kumamit akasta? Tuyang. Aw, abto iti cellphone mo. Sige, ag cellphone ka pa. Ay, pangasim, tuyang. Tulungan na. Diyak maanusan ti sakit ti ulaw. Anay ka, anay. Ay, ikarek. Ilako kunday to'y tat iskring ka wa cellphone. Ay na, tatabadong. Agbalbaliw ka nga minan. Saan nadakas ti agay-ayam iti mobile games? Ngam saan kumaaday ta ti pangpangrunam? Laglagi pam at tinalabas a panagay-ayam. Kat mangitunda iti sakit. Ken saan a pagkinaawatan iti pagtangan. Hala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benaway. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.